mata ni bay ni Kanor. Perti jong dako ag trabaho una. Nagpasako na siya sa isang guwaan. Sus! Perti mo paita kay wa pa may mga materialis. Asa magkakis mo Kanor ko? Ingo mo to nga. Palit ako sa sigsudan kay kanon ko karong. Magdala mo po to siya. Sudan ko karong. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Mata ni mo Kanor, perti man duga aja. Huwag ka malisod na naman tangari. Huwag hilti. Tubit. Nari. Sus na unsa man taon ni. Uy, di ma magkapari. Ag suko. Ag dire. Tupit da. Ag sa pikas. Piti pa ita, 3 feet man. Ano na? Di mo ko mungkin sa may nagkimo aning bahay ni Mang Kanor nga. Be? Di man magkaparihag sukod. Ang dire po. 5 feet. Ngari. 6 feet. Kinsa man taon ni bahay ni Mang Kanor. Uy! Kinsa ba yung nagapanday nga ni? Na! Wato-wato na tulas Mang Kanor. Karon kay? Unsa na karon siya? Matar po ni sa baryo. Ay, wa may sudan. Naana ba ka to si Panday? Si Dodong, Panday sang bahay mo. May nagatinagoktok de ha? Udto na? Sus! Arang muat yun ako dito. Itlog radyo yung nada. Okay, ko rin yung Dodong. Ay, kay dagway ato. Marang bunawag itlog to. Sige laman kay manahina ako lakaw ron. Kasing nana dito. Mata. Sakit ko man ang Kanor dito na to. Uy! Nakunsa ba ning bahay ni Mang Kanor nga wa may kapit ato? Nako! Usao man niya pag igda diri og pagkatong dire. Namubring ma dito si Mang Kanor. Patay ni Mang Kanor. Dawa para balik nakapalit og sin. Nako! Usao man ni pag-atot diri. Tuwa-tuwa si Mang Kanor kaya ako itong susian nga. Pagpalit ng mga materialis o idang atok sa bahay. Panday Dudong, nana ba ka na sa sod? Oh! Aw, maayo. Di aragyo rin imong paboritong sudan. Itlog. Hay itlog! Naunsa day ka? Ag sudan sa mong bahay, manok. So, mabayot ng dukuan ni kay itlog na naman si kuwang. Natarwa day ka palit og laing sudan dito. Kasi kung paitan mo mangitag sudan, uy, itlog ba po? Aw, kaming itlog. Sustansyado ni. Para ni, mutaas ka. Hasta imong naong mutaas po. Babae, di mabuta mo apitan og udtoan mo Panday kay sus. Itlog mabuy atong kanunay sudan. Sige lamang God. Dong kay kaning itlog jud dong. Taas yun ni resistensya. Huwag dan yung kaning ko tumilas 12 po. Oh, Na. Sige naman kay no, lamay ihatag. Grasyar ba ni? aw, maayo dyan na imong giingon dong. Kay, tinuod yun na. Unya, napuwi istorya ni mo ba? Ang imong sweldo, pwede simana na ba? Kay, wala pa dyan kwarta. Nangutang ko dito, wala mo patanga. Na. Kalimungkod ba din mo Mang Kanor na unsa man day ka? Natang
na kikorta. Dagdagin mo pa mo kay kong sudan sa mo. Aw, sige, maaari naman ko sa. Aw, nanahang puling itlog. Salamat nga nito. Ay, anak, dong! Luoy ka ba ang balay? Sus! Maraming walang tayo! Luoy ka na!